Positibong si Jerome Labitad ug mga kaubanan ang mibanhig sa van nga giluwanan sa mga Reluya base sa report sa SITG. Ano ang report? Gibutyag ni Chief Superintendent de Bold Sinas nga nagkatugma ang resulta sa ballistic exam sa mga balang nakuha sa crime scene o sa armas nga nahaunang nakuha atol sa operasyon sa kapolisan sa Balwarte ni Jerome Labitad. Subay nini gidagdang pasakan og kaso sa Special Investigation Task Group silang Jerome Labitad ug Felix Abakahan. Ang katong raid namo sa kay Jerome Labitad na hideout sa katong ilahanggang pinusila dito na-recover kong M16. Now kining M16 gi-cross match na. And accordingly out of the 73 empty shells ng M16, 40 dito, 40 out of 73 nag-match dito sa na-recover na M16. Therefore, this is the scientific evidence that we are waiting to strengthen our case against the suspect. Samtang dili pa matumbok sa SITG kung kinsa ang mastermind sa krimen. Gihulagway sa kapolisan ang grupo ni Labitad nga gun for hire kinsa molihok kung adunay magsugo silang bulaton. Niadtong Enero 22, giambos ang van nga gisakyan ni San Fernando Mayor Lakambini Reluya kauban ang iyang bana nga si ABC Federation President Ricardo Reluya sa Linaw Dakbayan sa Talisay. Naangol ang mayor kauban ang laing duha ka mga kawani. Apa namatay ang bana ug laing duha ka mga kawani. Politika ang usa sa gitan-aw nga anggulo sa krimen. We have already enough evidence na mukusog-kusog to among i-file para sa ilaha. Kauban si John Sulon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.